when there's somebody to hear, somebody to know, somebody to have, somebody to hold. Hello mga gwapo, nakaroon diri sa akong kamanggahan, no? Mag-spray meron, mag-spray si sir ang akong nikuha sa mag-spray ko, si Mariel Tulumia. So sa dili pang tanan, ayaw biyod tao ninyo kalimti pag-subscribe ang akong channel Sam's Vlog Bulag para padayon da sa ato ang agribusiness na karong mga panahon na, no? Mango plantation, maka-spray ta. So aron makakita po mo unsa ang pag-spray, unsa ang maka-witness mo, ngayon may idea po mo unsa no. Kasi hindi ay sa ulay nga mga adlaw na po may plano nga mutanong po sa inyo og mangga. So kani siya diri overall mga nani sa mga 200 ka mangga ang ilang spray, no. So muna gaandam si sir generator ay niko sa tubig dito ilang gaandaman pud tubig gaan. Yang mga sakop na po niya mga sakop, mga gwapo niyang sakop. Puro mga banggitan eh. Ito ba, kaya pala yung spray. So, tinaniyo na yung pag-spray, no? Para makakita mo. Tanawa ilang gibuhat. Para may ideya mo nga, inanaon na yung pag-spray sa mangga. So, kanisa, mo ni siya yung spray nga calcium nitrate pagpabulak sa mangga. So, mo na ilang gibuhat karon. So, atong tanaon.
og spray no, tanawan ninyo kay expert niya ang spray. Mo na ang kinakusgan. Nga manong spray. Agoy. Ano mo? Hindi, yan mo mo. Ay, bahala na wala ang gawin yung kastilya. Yan na, di namin na, di ka nang din namin ito. Doon, gulog lang tao. Taas na, doon ako binuto. Wala na, pagplato. May sikat, kung sikat na kakaya na gawin, adoot yun ang tanawa na yun. Pero kanina wala ko sa kapulad sa dito. May sibana kay Bahala na gawin, abot sa kapusan. Kasi ano lang, kinyam diri, kapatahan yan, ano? Ha? Ano pa pagplan? Oh, Ay, pauling mo nyo na. makali ako na yung pauling. Okay, parang yung kining ba ha? Wala ni. Huwag mo na sa kwento ko na yun. Lugar ako na ito ko doon. Pero, awin ano? Pero once na masunod sila huling, basta ako na ako. So, nagpiling ito, may tagpo, may tumang, nana sa tagpo, may sige-silo, tagpo, ay, angat kamay, gana. Ay, makaraan kayo. Wala, nag-pulos kayo, gagabot, magkasangat. Ako na lang yung papel. Basta na, ito na yung ganit. Ito sa tuos mangga. Ay, ako na lang itong huling na ako, mura mo nang ginagawa. Magana na lang ako, ako na Iwan mo na mo ni. Kaya po na pinapos ko. Pagkalit natin. Okay ra nang. Ubay-ubay pa ni siya, guys, oh. Napa sa pinakalikod ani. Pagyud sa pinakatumoy. Paingon pa na siya dito, oh. May buntod-buntod lang siya nga maagian. So medyo bukid-bukid ni nga area o gamay. Yan. Ang nakalami diri kay naay mga sapa, nara siya tubig. So ang manog spray di ra maglisod karon.
sa tubig kay naaragid siya tubig. Ng mga gagmay-gagmay sa pao sa ubos. Paingon pa na siya dito sa ilalom. Yan. So, paingon sa buntod kana nga buo, paangat. Daghan pa na kaig mangga dira, mga sobra pa na ka 40 pa yung sa sulod. Yan, ano siya. Kaluyan. Mamunga ni tanan. Ang ilang gipang sprayhan, so ubay-ubay gid ang grasya nga atong madawat ano. Tuhon. Yan, so kanang duha oh. Akong bana og ang tag-iya sa manog spray nasa ubos. So ano na humana mo ni ang diri sila gasugod na na siya ang mga gamit diri tanan. Yan ang gusto. Yan ang ginamit. Okay ra?